Habig bunga lagi. Walang sakto gud kayo nawad ang kong trabaho. Kung kakatong gi pananom. Namungan og katong sagi na ko gilimpyuhan, ginluan. Sakto kayo. Mahal kayo ang saging og lubi. Mo nang wala pug ko nagmahay. Nawad ang kong trabaho. Diri way mga saba, way magpakaulaw sa imo, walay mga saba sa daghang tao. Diri tistingig yaw yaw bason ta ka.